Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa Sirak, Kapitulo 4, versikulo 21. Ang kamapaobsanon angay sa pasidungog og pagtahod. Apan ang usa ka ubos nga paghukom sa imong kaugalingon magdala ngadto sa sala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, makita og madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, no? Sa AM band, madungog ta sa 981, no? AM o sa FM 94.1. Ako medyo may kabilinggan ang atong live stream, no? So pasailuan, no? Kung dilitan ninyo ma-view sa live stream, murag walay video makita, pero siguro naaray audio. Lisod na ato pang i-restart ang computer direct kay pika na tas oras na late na mga tagpila ka minuto. By the way, no, mga igsuon, natay bisita dire. Nakalimot kong pangutanas ngalan, magkaila na lang ko ni, sige na ko ni makita. Bid listeners din siya sa atong programa. Matod pa niya. Kaya ito mag-announce miagi nga Sibya na to. Kaya doon tayo mga MP3 files. Kaya ito mag-uning i-record at mga tulumanon din hino sa RMN Dipolog. Nakit sa itong gusto og kopya, makahatag ta ninyo, no, libre sa atong mga programa ganangagi. MP3 files o usa sa atong mga listeners, atong amigo, sige na ito makita niya sa daan o sa dapit o mangayo siya og kopya o na ato lang gipahulat-hulat, no? Mahuman ni atong programa o kamupod nga gusto, no, og kopya sa atong mga nangaging tulumanon. Akong ipahibalo ninyo nga libre ni siya, dili ni siya baligya, ha. Nakaidumdum lang ko sa ako pong nahimong higala po sa internet nga taga Davao. Ang iyang gihimo po dito sa Davao, iyang i-download ang atong mga programa rin sa YouTube. O na-impress kayo ko kay iya man po ning ipapaminaw sa iyang mga silingan. Iyang yung pakusgan gali, iyang yung i-loudspeak ang iyang sounds o ipadungog niya sa atong mga igsuon po nga mga dili Katoliko. So nalipay ko nga kinidi atong tulumanon
usa po da inis nakahatag og blessing no sa uban nato mga igsuon nga nagkinahanglan aning maong atong tulumanon okay nagsentro man ni sa atong pagtuo labi na gyud sa mga katin-awan ug tubag sa pagtuong Katoliko. So by the way no, mao gyapon sa ako nang nahibalo, pwede mo makapangutana pinaagi sa text no. Pwede mo makapangutana pinaagi sa text. Human na lang siguro sa mga 20 to 25 minutos no. Human na to pag-discuss ning mga unang punto nga ako sang ihatag ninyo ay ta mo entertain og mga questions no. Ako lang ipahibalo subli ang atong cellphone number. Ang atong cellphone number diri no 09 I am sorry, nakainumduman ko sa daan akong numero. Mag-uno mo dahil akong numero. Ang atong cellphone number karon 0906-335-6161. Atong usbon 0906-335-6161. So, na kung mag-text po ni Veritas, iyo pangutana, pwede po doon na mo ikasalmot, i-text lang ninyo sa maog numero 0906-335-6161. Bedoy ako na po na ipahibalo kay basin malimot na ko, labi nang makabsan ako sa oras. Karon din nga umaabot nga Sabado, doon ako'y atubangon nga usa ka semi-formal debate, no? Semi-formal debate. Diya sa plaza, no? Diya gyud tungod sa monumento sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal. So kung taga-Dipolog mo o bisan dili taga-Dipolog nga makahimo sa pag-anhi, saksi gyud live sa maong debate nga akong atubangon karong Pizza 12 no, Abril 12. 2014 no, karong umaabot nga Sabado April 12 diya sa plaza na to no, diri sa Dipolog og tungod yun sa monumento sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Magsugod na mga alas 3 ang maong debate. Ang akong kaatbang sa maong debate usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Reform. Di lang sa ako nako inganlan diri sa radyo kay wa po ko kapananghid nga akong i-broadcast diri sa radio. Basta usa siya ka pastor sa Seventh-day Adventist pero katong Seventh-day Adventist Reform no. O mao na ang atong kaatbang sa maong debate. Ang among tema igpapahulay no, parehas ra gyapon sa tema ni atong una na kong debate nga ako pong nahipalo dinhi nga ang akong kaatbang Seventh-day Adventist gihapon pero is the era no, dili to siya reform. Dayon kining akong atubangon karong maabot nga Sabado Seventh-day Adventist pero reform. Sa to pa dili ni sila parehas og totality kinatibuk-an sa baruganan pero pareha silang kanang ilang adlaw igtiligom Sabado no, Sabado. So mao na mga igsuon mga alas 3 karong Sabado diya sa atong plaza sa tungod yun sa may monumento ni Dr. Jose Rizal no. Mga igsuon, mga higala katong kanahan mo saksi sa maong debate. Iampo po ninyo no ang maong debate nga kini magmalampuson nga makahatag gayud og igong impormasyon mahitungod sa tema, mahitungod sa igpapahulay. Kay usara ba sa hinungdan nganong nga nagkabahin-bahin ta diya sa pagtuo mahitungod ni ining pagsabot ni ining adlaw igpapahulay. Kung ano nga kitang mga Katoliko nganong Domingo na ang atong espesyal nga adlaw sa panagtigom nganong dili na Sabado nga matud pasto mga igsuon nga mga Adventist nga gatong Sabado kinahanglan ipadayon to dili to walaon ipadayon gyud no. Ug unsay atong mga katarungan ana ug unsay mga katarungan pupod sa atong mga igsuon nga Seventh-day Adventist no. Hinon sa side na sa reform inyo nang magkita no diya sa plaza o akong usbon iampo ninyo nga magmalampuson maong debate nga makahatag gyud og kasayuran mahitungod na sa topiko. Okay no mga igsoon adto ta sa atong tema nga wa gyud nato gidali-dali og human. Atong gibasa pag-una ang Sirach kapitulo 4 bersikulo 21. Hinon sa Bibliang dili Katoliko. Wala nila i-appeal ning Sirach
Kay para nila kitugang lang kuno ni wa gyud ni dili ni siya inspired no, gitawag ni siya nila usas pangabasahon na gitawag nila apokripa. Wala kuno i-appeal linamdagan. Pero kini no, taas-taas po na kung ato ning hisgutan ni mahitungod sa validity aning sirak. Pero ako lang ipasiuna ninyong gamay, isip background para na mga Katoliko appeal gyud ni siya. Dili ta mo tuo sa ilang giingon nga wa ni appeal. Taas-taas ni nga istorya hinoon at tangin ninyo direport kung atong himuon ni nga tema. Nga kining sirak appeal gyud ni siya sa atong Old Testament. Di lang na ako isgutan ng detalye kung ano nga gisupakan po ni sa ito mga igsuong na himulag, no, pag protestante nga di nila ni appeal. Pero bisan pag dili nila ni tuhuan, pero mutakdo ra pud ni ang mensahe nga akong gibasa karon sa kanang mga tudling pod nga kanang naagyod sa Bag-ong Testamento nga gituhuan ra pud sa ato mga igsuong protestante. Ako lang usbon og basa og ato pud dayong basahon ang laing tudling gituhuan pod sa atong mga igsuong na himulag o kung ano nga ato ning kutloon kay ma-appeal gihapon ni sa atong gipabarug nga tema. May labot na mga larawan nga niining higayon na atong ipabarug ninyo nga usa sa hinungdan nganong nga maghimutag mga larawan sa mga santos usa niini mao ang pagpasidungog. No, di ba mga igsuon, kung magpasidungog gali tag tao, usa sa atong himuon dili lang kay kanang maghimutag libro para niya. No, katong ako nang gihatag ninyo nga example sa atong pagpasidungog sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Giunsa man nato pagpasidungog si Dr. Jose Rizal. Sa mapananglit nga gihimuan gyud nato siya libro o gani sa iyang libro pod ato gining gi-reprint o gipaapod-apod usa na sa pagpakita sa atong pagpasidungog niya kay bayani gud siya nato, di ba? Og dili lang pag himo og mga libro mahitungod niya ato gyud nga giapilya sa atong eskwelahan na usa sa atong mga subject labi na kung maghisgot og history, i-appeal gyud nato pag studio diha ang history ni Dr. Jose Rizal usa na sa pagpakita nato sa pagpasidungog niya. Og dili lang usap pa gyud sa atong pagpakita sa atong pagpasidungog niya mao kanang himuan gyud natog monumento. Takdo gyud po kaayo sa atong gipahibalo nga debate karong Sabado tunong gyud diha gyud sa monumento sa atong bayani Dr. Jose Rizal, no? O usa sa atong pagpakita sa atong pagpasidungog niya gihimuan nato sa monumento. Mao na. So kitang mga Kristohanong Katoliko mausab na, no? Ang atong ergo ani kung si Dr. Jose Rizal ato siyang gihimuag monumento isip pagpasidungog kaniya nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod nato nga Pilipinas. Ang ergo nato aning gipabarog kung mauna kung atong gipasidunggan si Dr. Jose Rizal nga usa lang kabayani sa atong gamayng nasod nga Pilipinas. Unsa pa ka ang atong mga bayanis tinuhuan nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan gyud, di ba? Di ba? Kanahuna ako ninyo, mamalandong kunutana. Kinaarabariya sa basahon pinadayag kon Revelation nga ipagamit gyud atong kaalam. Nalimot lang ko sa itong tudling ipagamit yun ang kaalam. Di man ko mamakak ninyo bisag basahon ninyo na diha. Pero bisan pa siguro gulay tudling still magyun na siya nga kanabang alang-alang ug dili nato gamiton ang atong kaalam. Kahinumdum lang ko sa akong higalang dili katulik kung siya basta dili ko no mabasa sa Biblia. Di na ko nutuhuan. Pananglit lang ba nga wala gyud tudling sa Biblia nga mabasa litra por litra nga dili ipagamit ang kaalam. So but by pasabot nga dili lang nato ipagamit, dili lang nato gamiton ang kaalam nga atong nahibaw-an. Kay walay mabasa litra por litra nga ipagamit ang kaalam. Pero naamang gyud tudling ana na sa pinadayag nga gamitan ninyo ang kaalam. So diya sa atong paggamit sa kaalam kanang pangutanaha lang, no?
Kung atong gibuhatan og monumento ang atong bayani nga si Dr. Jose Rizal, isip pagpasidungog nato niya nga usa lang siya ka bayani sa gamay nasod ato nga Pilipinas, unsa pa ka ang mga bayani sa atong tinuhuan nga ang ilang pagkabayani pang tibuok kalibutan. Yo, di ba? Kay ang tinuhuan sa atong Ginoong Hesukristo pang tibuok kalibutan man. Sa ato pa ang mga bayani pod sa maong tinuhuan ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Sumo na para nato no kung atong una-unaon, mura ba og inconsistent bata ba? Murag dili ba makatarunganon ba ang ato bang buhat, no? Kung ang pagpasidungog nato diha lang nakasentro sa usa ka tawo nga iyang kabayani pang diriras kalibutan. Dirira ba, no? Kay bayani ragod sa atong nasod nga Pilipinas, gamay nasod nga Pilipinas. So kung ato nang gihimo, mapaninglan tas atong hunahuna og konsensya. Kung ato nang gihimo nga gipasidunggan si Rizal, pinaagis paghimo og monumento gibutang paginato sa atong plaza. Unsa bagha no ang baga bayani stong tinuhuan? Usbon ko nga ang ilang kabayani pang tibuo kalibutan. So, muna atong pangutana sa mga dili katoliko. Iyon sa man nato pagpasidungog ang mga santos, atong mga bayani sa pagtuo. Hinoon ako'y nahibawan ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo. Ilang gihimuag monumento si Felix Manalo. No? Na ako'y picture na nasa kong Facebook. Usap o galing sa kong gigamit nga baruganan o ebidensya. Nga dili di ay tanang ribulto. Diyos. Kay mismo ang ato mga igsong Iglesia ni Cristo na ampo sila ay ribulto ni Igsoon Felix Manalo. Siguro maapas na to usa na siya pagpakita pod, no? Sa pagpasidungog nila sa ilang gituhuan nga kana bang mensahero o last messenger. Itawag pa gyud na nilag anghel, no? Ilang gipasidunggan si ang ilang unang namahala, nangulo sa paglutaw kuno sa Iglesia ni Cristo diri sa Pilipinas, si Felix Manalo, mo ang gihimuan nilag monumento. Gihimuan nilag ribulto na sa central office nila. Gani magkapangutan ako kung ilang gihimuan og monumento si Felix Manalo, ang ilang sugo, last messenger of God, tawag pagyud og anghel, doon ako'y gipangutan na ani nga membro nila, ako pog amigo. Kung anong wala maghimo o larawan sa mga santos, o larawan ba sa mga apostol, o larawan ba sa atong Ginoong Hesukristo. But ba ipasabot nga mas labaw ang atong pagila ni Felix Manalo kay ni Jesus Christ? Mas labaw ba ang atong pagpasidungog ni Igsoon Felix Manalo kay sa atong Ginoong Hesukristo? Nalimot ko giyon sa tunya pagtubag. Kana lang, pakonsensya lang ni akong pangutana ba? Kung diretas katoliko, mga santos gihimuan jug mga ribulto, di ba? Monumento, dili lang kay libro, di ba? Then, naapoy kang Jesus Christ. Pasensya na putong uban nga wa na gyud mahimo eh. Wala man gud po instructions Biblia nga kinahanglan jud himuan jud tanan og ribulto. Pero dili daw tan ang paghimo niini nga usas tumong pagpasidungog. Manang sublion ko pagbasa ang Sirach 4:21 mo ni atong basis nganong magpasidungog tag mga santos. Sirach 4:21. Ang kamapaubsanon ang sa pasidungog ug pagtahot. O kini gani murag magamit na to ning bersikulo kanang muluhod tas mga santos, di ba? Kay usas but pasabot na pagtahod. Galing kay sinayupol lang po ni pagsabot sa atong mga igsuong nahimulag basta kay giludhan kuno gipaka-Dios na boy no ato lang pong pasayloon kay ang ilang pagsabot anang pagluhod pagpaka-Dios naman dayon. Pastilan delikaduha kay nang klasiyos pagsabot kung inguna na atong pagsabot kay naarbay mga bata nga magluhod-luhod silang mga ginikanan pagpakiluoy parang di bunalan. Naunsan ako mutuo mo ana nga tadang pagluhod o pagtahod
pagpagka-Dios. Na saon na lang, sige lang, at ang ilang po ninyo kay ilahi po nato na kanang pagbasag mga tudling sa Biblia nga dili tanang pagluhod pagpagka-Dios. Kaya kita mga Katoliko, sige man gyud ang akusahan ba? Ay no, dili katingala kay ang ato galing Ginoong Hesukristo giakusahan man pud galapas balao, di ba? Nainumdum ko, nalimot ko itong mga tudling sa Biblia, no? Di ko na lang ito basahot. No? Nga ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan, ay naradi ay, nainumdum ko sa Juan 5:8-18 ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglapas balaot. Dayon sa City 12 sa Juan gihapon, ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglimbong mga tao. Diya sa Juan 7:20 si Jesus giakusahan giyawaan. Nainumdum lang pugos debate na itong 1995 ba to? 2000. Itong ministro sa Iglesia ni Cristo nga matod pa niya ng limbaw o kumbalhibo. Iyang gitawag ang Iglesia Katolika o Iglesia Siyawa. Pastilan. Wan may nakaako man gyud siya sultian nga di ra ba na mabasa sa Biblia. No? Ako musay mangutana gyud ko ana kay mingon sila nga tanan kunong itudlo nila na as Biblia. Kung pangutan-o na to sila, katong giingon sa ministro nga ang Iglesia Katolika, Iglesia Siyawa, naabang na sa Biblia. Dugay naman kung basa ng Biblia, gikan sa Hinesis pa, ingon sa pinadayag, wa, manggig ko'y bisag, nabasa na lang sa kabersikulo. Ang atong Ginoong Hesukristo, mga apostol, naghisgot nga, kung maabot ang panahon nga, naagali Iglesia nga, nganlan kay Katoliko, basta, ay mugtuo, anak, kay Iglesia Siyawa na. Wag ko mabasa, di na mabasa sa Biblia na mga pulunga. Asa na mabasa? Siguro di alang sa pasugo umaga nila o katong ministrong ako giyong nadunggan. Walang to na ako ba masave? Tumurag na record na mo itong debatiha. Pero wala pa ning atong mga computer. Wa pa ta nakahipos og file ato. Katurang katong tape pa nga katugaling sa tunga tape nga. Wa na po to, giuslar man to, naman po mauli ng usul to. May tatug na pa to kay atong i-convert to MP3 para di na mawala atong kopya. No? Pero kamo, kung nakasaksi mo atong debatiha, kamo mismo makasaksi mo ato, di ba? Nga wa ko mamakak. Nga tong simbahang Katoliko, giakusahan nga Iglesia Siyawa ko, no? Murag mo takdo po aning Juan City 20, ba? Nga si Jesus giakusahan giyawaan. Ura ginanliwat ra po ni iyang iglesia niya. Ura di katingala nga kita mga Katoliko akusahan. Sama anang pagluhod-luhod na to sa larawan sa mga santos. Pagsabot nila, pagpagka-Diyos na mga korona, boy no ato lang pasayloon. Kay wa masila kay balo. Ganaa ay pagluhod nga pagtahod lang. Madiri sa Sirach 4:21 unsay giingon diri, ang kamapaubsanon angay sa pasidungog og pagtahod. Basin moingon mo nga wa man gisgutan diha Santos Veritas o man hisguti ng balaan nga angay sa pasidungog og pagtahod. Ang giingon diha, ang kamapaubsanon angay sa pasidungog og pagtahod. Boy no mahimong ang litra dili mabasa diri ang pulong Santos o balaan. Pero kinsa may gipasabtan aning mapaubsanon? Alang-alang kriminal. So, wagi laing masabtan na to ani, kay kinigong pagpaubos, usanis kinaiya sa mga balaan, di ba? Alang-alang na magagmoingong kang kanang mga taong yawanon, mapaubsanon. Mayong gikagyawanon, siguro ang korek nga atong paghulagway ana, mapahitason. Kay gatong demonyo, mapahitason mo gito. Hindi man siya makatugot ba nga, ubos ra gyud siya sa iyang gahimo niya, ang Diyos. Di ba kato si Lucifer nga nahimong yawa, isa may gihimo niya to, di ba ang Diyos? Pero nirebilde siya, kaya but po sapot nga, mura gusto siya mo tupong ba, kung di manggali mo labaw sa gabuhat niya. Muna, mapahitason. Muna usas taras po nga tao nga, nagaling mo awat tas kinaiya aning Lucifer nga nahimong yawa, mipili nga mahimong yawa o rebilde sa nagbuhat niya ang Diyos. Pero kung magiskod gali tagpagpaubos, usanis kinaiyas mga santos. So, ang mga santos day matud pa diri, no? Angay sa pagpasidungog o pagtahod. Muna, usas sa pagpakita na to sa pagpasidungog, buhatan na itong mga libro, ay ilang kinabuhi atong ipatik sa libro, o gato yung himuan sila o kanabang monumento o larawan, para nga mapakita ginato sa ang atong pagpasidungog kana gyung makita gid ba nabito toy ingon nga usa ka lalaki nga nahigugma kay siya sa iyang uyab
di pa sila minyo. Niya ang iyang uyab nga babae, nag-ingon niya nga unsao man nimo pagpakita nimo nga tinuod yun na imong gugman ako. Siyempre, tubag po dayo naglalaki nga, siyempre, makita man nimo sa buhat. Makita sa buhat. Una ang lalaki magpalit og bulak, magpalit pagalig chocolate, kung sa ganahan sa babae, iyag yun ang ihatag. O man ay buhat. Mo na, di kay istorya lang. So, kitang mga Kristiyanos, kung tinuod tang nagpasidungog sa mga santos, pakita na to sa buhat. Niya, unsa mang tinuhuan na karong dayag kayong nagpasidungog sa mga santos. Kurag sa akong nakita, katoliko naman siguro. Himuan yung mga libro. Gani, akusahan pa ta nila kung himuan ko na itong mga libro ng mga santos. Pura ano kuno gihimo po natong Diyos ng mga santos, pastilan. Naku, kung himuan ko ng libro, mura kunog nakapokus na itong una-una nila, mura na po kunog himo na itong laing Diyos mga santos. Dili na mautaon. Kaya nga itong pagtuong katoliko, kung naamantay gipasidunggan ng mga santos, ang atong term nga gigamit ana veneration, dili kay gisimba ingon nga Dios. Kinilaging kulang atong kahibalo, mahitungod anang yukbo, mahitungod anang simba. Matay delikado kay na, di ba na may panultion nga little knowledge is very dangerous. Tanawa ni nga atong kahibalo, ang atong nasabtan anang pulong yukbo, usara. Niya mga Katoliko ni yukbo man sa mga santos, ato na ding akusahan mga Katoliko ng ipakadiyos sa mga santos, pasti lang purbida, daghan kay nga na disgrasya na mo nang nabiya sa pagkakatoliko. Nga wala ra bagyo magtudlo ang mga pare nga kanang atong pagluhod sa mga santos tupong na sa atong pagluhod sa Dios. Klaro kay na superlative degree, no? Gibutangan pa gyud mga termino parang di kita masaag. Unsa man ang superlative degree sa yukbo sa pagtuong Katoliko? Latria, hyperdulia, dulia. Tupong ba na? Dili oy. Ang superlative degree gali highest, higher, high. High, higher, highest. Tupong na, dili oy. Although ka ng high, taas, pero mas taas tong higher. Mas taas pa yun tong highest. Mao po ng latria, hyperdulia, dulia. Kanang dulia atong yukbo na para sa mga santos. Uban na sila mga larawan. Kanang hyperdulia ato nang yukbo sa atong inahan sa pagtuo. Kita kong Katoliko, kumplito niya to ah. May kagamhanan sa Diyos, gingharian sa Diyos na ay hari. Naputay Rayna. Ako bang tinuhan o may Rayna kay di ko mabasa litra por litras Biblia nga si Santa Maria Rayna. Amo na kadaot anang bukis kay ita. Di na tumasabta ng mga partis Biblia. Di na mo gamit atong kaalam ba nga si Kristo God, prinsipe, matod pas Isaias 9:6. So, prinsipe, sa may tawag nito inahan, di ba Rayna? Mangita pag yung litra por litra ba? Nataraawan ng litra por litra, bukis na kaita di, makulangan ng atong ideya, makulangan atong kaalaman na. Namo na mga igsuon, no? So, kinsa man karon be ang dayag kayong nagtahod sa mga santos, di pagkatoliko, gimuan dyan na silang mga ribulto, pero uspon man po dahil nila, kay gimuan ko ng ribulto, kipaka Diyos, pastilan. Kamo ni angay maghuna-hunanan. Basig mo ingon mo ba nga, sirak mo na beritas. Kung mo sirak lagi wala sa inyong Biblia, kayo mo tuuan niya, wala dahil na sa Bagong Testamento. Nga pa siya santos, o ka na mga balaan tao. Basahon ko na to, wala ba na? Sa Juan Kapitulo 12, versikulo 26. Juan Kapitulo 12, versikulo 26. Ang buot mag-alagad kanako, mangbuot magalagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako. Aron kun hain ako, atuo usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Na ang Diyos pa mismo, ang amahan ko no, magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So kung dili sila mutuo atong Sirak 4:21 kay wala kuno silang Biblia kay dugang-dugang ra kuno nas Katoliko. Yang anong naaman lagi na diri Juan 2:26. Nga matud pas Ginoo ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Dios pagali magpasidungog sa mga tawo nga nag-alagad kuno niya.
Amo na, ang ato di ba ang mga santos na to, mga bayanis pagtuog pasidungog mo na sa Ginoo. Usa sa nindot kaayo epektibo kayong pagpasidungog kanang magbinutan, di ba? Di ba itong pupitaw gitawag na to gyud sila mga santos kay pagabutan sila. Ang sa to patako sila sa pasidungog, ang amahan kay mo pasidungog unsa pagkakita? Mga igsuon. Niya napagyud sa Juan 11:4. Sa pagkabalita ni Jesus niini siya, mingon siya, dili siya mamatay ni ining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Niya diretso ko sa Mateo 25 bersikulo 21. Maayo buutan ka ug maayong sulugoon. Mingon nga galon, sanglit kasaligan ka man sa diyutang salapi. Piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod ngari og ambit sa akong kalipay. Unsa ko no? Sanglit kasaligan ka man sa diyutang salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod ngari og ambit sa akong kalipay. Unsa man ang nabatunan nga kalipay sa atong Ginoong Hesukristo? Di ba? Kahimayaan. So atong masabot diay nga paambiton ang mga santos, ang mga bayanis pagtuo sa kabayani sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang himaya. So giunsa man nato paghimaya ang Ginoo? Di ba gipasidunggan? Gihimuan pud gani nato og larawan gyud. Para di puta malimot, no? O mo po na ato po nang kay ato makaambit man ang mga santos po nang ato po sila himuan og kanang mga larawan pagpasidungog nila. Pero saon pa sa iluon lang po lagi, sayo po lagi po pagsabot dayon. Kay himo ag mga larawan sa ato paghimo na po ng Dios pastilan. Ug himo ang naglarawan Dios na. Pagkatagkan ra bang larawan atong mga igsuong dili Katoliko. Di ba ako daghan kong mga nailhan diya nga mga dili Katoliko nga naa na po sila sa Facebook. Pagkatagkan ra bang mga picture po. Okay, basta larawan gihimo ng Dios to, mga daghan po sila Dios kay daghan sila mga picture. Mao na maghinay ta kay ug mingon sila dili biritaso man na mo himo ang Dios. Pataka lang ka diya. Kana ko lang na bang example ba? Nga dili natong hukban Katoliko kumo dunay larawan, dunay mga pictures, dunay mga ribulto. Hukman din natong gihimong Dios na. Tanawa sa nang doktrina ng Katoliko kung unsay pagtulon ang Katoliko mahitungod sa larawan. Hindi ba mga igsuon? Kasala biyataan ang magbutang-butang ta. Okay, naanay mga text messages, mubasa na ko karon pero sa dili pa basi makalimot ko ba. Usa po di ay katong akong gihisgutan ninyo sa miagi na tong Sibya nga usa sa katuyuan natong anong maghimo tag mga larawan kanabang aron makahinomdom po ta sa mensahe anang larawan. Nga diba katong gihatag ninyo nga example nga katong nagtrabaho ko sa gobyerno sa diha. Nga nakita kog mga dili maayo nga nakita na ko sa trabaho nga kauban nato sa mga trabaho mga professional man unta. Pero ga trabaho sa dili maayo nga trabaho ba? Ito pa dili honest ba? Mga dishonest. Naguol ko kay mahigugmaon ko ta sa pagbuhat og mga maayo na mga Kristohanon nga buhat. Kanya ato mga kauban sa trabaho kining kuan kinang wala sila gahimo di mag-uol kita kay dili ko ta buot nga kita ra po'y may langit. Dili gusto po nato ato mga higala ato mga kauban sa trabaho maapil pug mo langit. Nya mag-uulta kung sila wala sila maghimog matarong sa ilang trabaho. Nya nag-uol kay ko sa man eh. Pero pag uli na ko sa balay, pag adto na ko sa dito mo ko napunta sa kwarto sa kong inahan, pagkakita na ko sa larawan ni atong Sacred Family, katong larawan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkabata, then naapod iya mga ginikanan, no? Si Santa Maria, San Jose, no? Sacred Family nga larawan, nakadumdum dayon ko sa mga pagtulunan ni Kristo, nakadumdum dayon ko sa mga pagtulunan nga naghisgot sa pagka-example ni Mama Mary sa iyang pagkainahan, pagka-example pod ni Saint Joseph. Nakadumdum din ko sa mga pagtulunan sa atong tinuhuan nga ay kabalakaan ng mga dili maayong nakita ni mos trabaho beritas. Mo bitang ni anhi ang atong Ginoo, mo man to. Itong pagtuo nato ni Kristo.
O mo bitaw nga example katong pagkainahan ni Santa Maria unsa iyang gibuhat ang pagkaamahan, pagkalalaki, ang pagkaamahan ni San Jose, ang ilang kinabuhi huwaran example to. Mo bitaw gihimuan na og kanang atog larawan para inig kakita nato mahinumdum ta sa mga maayong panig-ingnan nga ilang gihimo. So ikatingala na. So buti pasapot di ay nga kitang mga Kristiyahanon di ay kung makakita tag mga salawayong buhat ita mag-uol. Atong hunahon atong hinumduman katong mga panig-ingnan diya sa Biblia o sa mga bayani sa atong pagtuo. So pagkahinumdum na ko siya, din ko, natural. Inana gyud mo bitaw nga kinahanglan ato yung buhaton ng atong mga kaakuhan isip Kristiyano. So pagkakita na ko sa larawan sa Sacred Family, nakahinumdum din ko sa mga ayong buhat nga Kristohanon. So nakatabang tong larawan pag hinumdum na ko. Mao po na kanang mga larawan sa atong mga santos pananglit. Unsa man kaayo mga hiyas ni Senyor San Vicente. Kanang atong pistahan mamayo. Atong pasidunggan mamayo. Nakalimutan ba kuha na ko madala akong kopya diri pero ako lang nang i-reserve sa tema mahitungod sa mga santos gyud no. Naaman tagi detalye nga topic mahitungod sa mga santos. Katong mga maayong example kabayani sa pagtuo ni San Vicente madumduman din ato dayong awaton. So umuingon ana. Di na pa day ko'y nadumduman. Diya sa bukid di lang nako hinganlan kay basig mag-uol lang mahinganlan ako nga bukid. Yan ako nakabista ko og bukid ba. Nga doon ako yung nakita dito sa balay nga akong nasudlan nga kana bang larawan ba nga ay ako na lang yung hisgutan. Kana bang kanang kalendaryo nga naay larawan susuka babae nga di buta kaingon nga kana bang kulang og sinina. Anong katumag yung pulang sinina? Ang kasabot na siguro mo sa akong buti pasapot. Isa laktod nga katong babae nga naa sa kalendaryo nagsuot og sa kasuot nga medyo law-ay tan-aw na to. Nag-aghat na to sa pagka kanang makahuna-huna tag dili mayong huna-huna ba. Nag-aghat sa paghuna-huna og kalaway. So kini daing larawan kung unsay mensahe makita na to. Makahuna-huna din tag unsay mensahe ana. So kung larawan makita gali na to kalaway, ang atong huna-huna kalaway pud. Pero kung larawan gali sa mga balaang tao, alang-alang laway atong mahuna-hunaan na o mahinumduman. Muna ako gali sugyot nako ninyo mga Katoliko o bisan dili mga Katoliko. Usa sa teknik nga akong gihimo kita mga Katoliko kung nakabaluta sa atong pagtuo, usa sa atong mga teknik nga makahinumdum tas mga maayong butang, dili ta magbutang og mga larawan sa mga kriminal, dili ta magbutang og mga larawan sa mga nganang laway kanang mga pornographic pictures, mga imahen. Ang atong ibutang sa tong balay kanang mga naay balaanong mensahe. Sama ng krusipiho, larawan sa mga santos. Mihimo ka na atong kwarto, puno na ito naglarawan sa mga santos. Siyarog na pa'y una-una nga paingon sa demonyo na. Di ba? O mo na akong usas kong teknik. Ganing kay kung naay mga dili Katoliko masulod sa itong mga balay, daghang kayong larawan sa mga santos, kabalo mo kung silang huna-huna. Diyos ko no. Basilan, basiloon lang unta. Dili tanang larawan Diyos. Pagkadaghang tudling sa Biblia na. Pag-igsuon, Exodo 25, 17-22, larawan sa Kiruben. Ezekiel 41, 17-20, ang templo sa Diyos gihulagway, pinaagi pagalig pananahon, na larawan sa anghel o Kiruben, na naong tao, na pag-iwin naong si Leon. Numeros 21:4-9, si Moises gisugos paghimog larawan sa bitin nga tumbaga. Pastilan. Ako lang usbon, dili dautan ang paghimog larawan sa insakto nga gamit. Ang dautan kung maghimo kag larawan ang imong tumong sa paghimo himuon nimong Dios. Klaro na sa Exodo 20 versikulo 3, ayaw pagbatunog laing Dios gawas kanako. So naanas paggamit kung ang atong tumong sa paggamit sa yop, ayaw na lang paghimog larawan. Kay kasala lang yung kag idolatry. Pero kung sakto ang atong tumong sa paghimog larawan, wa ta did iana. Parehas lang nas kwarta. Maayo ang kwarta kung gamiton sa insakto, pero kung ipaka-Diyos ang kwarta, di na maayo. Palihog.
Okay, basa tag text message gikan sa 094685171446. By the way, no, ako lang yung ning i-airy ning number tungod parang dili makaingon ng uban natong mga igsuon nga dili ni gama ning text message nga atong basahon. So akong basahon ang gikan sa maong numero. Good PM sir, pwede magkita tang duha kay gusto kong mangutanan nimo og naa ba jud nimo ang kamatuoran. Uy, ihagit mo ko ani. Ay sa naunsa naman to, nawala man. Okay. Good PM sir, pwede magkita tang duha kay gusto kong mangutanan nimo og naa ba jud nimo ang kamatuoran sir. Naglibog ko og asa jud ang nagwali sa tinuod kay daghan man muangkon nga sila naa sila sa kamatuoran sir. Ako ngalan ang gibutangan pa jud ngalan Carlos Galabin. Di ko matingala ani Carlos. Tunod libog gyud ani. Kay wa pa kakadungog aning katinawang katoliko dan ang imong nadunggan katurag yung gikan spikas planetas no dinuhuan. Libog gyud ka. Munang di na ko na katingala kay ako bitaw sa una libog mo ko. Oh. Makikita ka na ko, mahimo ko makalugar karon at ang ikudris istasyon. Pero taas pa man, mga 20 minutos pa. O naanagin, naghulat na ako dire kay mga yung kopya sa akong mga MP3 files. Ani na dire ko, istorya-istorya sa mo. No? O. So, ali dire. Oo. Dayon, magsabot lang po dahil tagkuan. Panahon, okay, basing, no? Okay, uli pa po kusbalay dahil ron. Pero ato lang i-set ang schedule, pwede po bisitahan ka sa inyong balay, no? Basta natay igong higayon, no? O ato nang himuon, no? Okay, salamat kayo, Carlos Galabin. Okay, gikan sa 0946851746. Murag maura man. Ang imo ang tubag diha lang sa imo ang tulumanon og ako og ok kay maminaw ko karon nimo sir. Nyo sa may imong pangutana, no? Ang imo ang tubag diha lang sa imo ang tulumanon. Bot pasabot katong imong hangyo. O pwede ka ayo, no? So pwede kay ka moari sa istasyon ron tagda ko, no? Ang kabalo ka sa DXDR. O kung dili pod, sunod na lang pong Sabado. O kung dili pag yung text lang, kay basi baka panahon ko sa ubang adlaw. Pero sa ko, mga ilang ko pasaylo, ganing uban nga, di ko kahatag na gigayon, kay daghan kay kong kuan. Gatubang pod. No? Sige, okay. Diyon Henry, ok pod nimo, mudapit ko nimo diri sa akong panimalay. Okay ka iyo. Og aron pod ka makasangyaw pod nako, sir. Pero tabangan ni nato ha? Okay iyo. Dayon, pahibaw po kung sa imong tinuhuan, no? Sa pagkakaroon. Okay, so katula ang text message nga atong nadawat. Dayon napatay igong panahon, mubasa na butag laing tudling diri sa Biblia. Okay, no, by the way, ang nagtanaw sa live stream, tingala mo walay video makita, no? Naay problema lagi, no? Wa na to ma-restart ang computer kay ganina pag-abot na to sa diri sa istasyon, nagka-problema ang live stream. Una nga itong gi-refresh, nabalik man tuod pero walay video makita. Pero nakita din nga naka-live, subot basig audio rin madungog, walay video makita. Anyway, kita naman mo sige ni Veritas, no? Kung nagtanawan mo sa live stream, no? Ngali, sumuha na siguro magtanaw sa kung naong sige nyo makita sa live stream. And sa ato pong YouTube, daghangay ko mga na-uploaded nga mga programa na to nga naagi video, no? Usahay po, di lang po natubutang ang video, no? Dabi nagdunay diferensya ang atong live stream, no? Okay, sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 21,
Nahuman na ni. Ato na po sa Mateo 10:41 sa maayong balita Biblia. Akong butangan jud og particular translation kay basin mo ingon mo ba nga lahi man diri hubad nako. Okay, lain-lain man gud hubad. Mo na nga ako mong pahibaon unsang hubara ay ako mobasa sa maong tudling. Maayong balita nga Biblia, no? By the way, kini maayong balita nga version, duha na ni siya ron na ay gi-revise ani ang iyang identity ilhanan ang bag-ong maayong balita Biblia. Ug mao gali niya akong gigamit pud karon nga binisaya. Ang bag-ong maayong balita Biblia. Dayon kay mo man niya akong gigamit gud sa una, mo niya akong mga notes katong yung sa daan akong maayong balita Biblia. Kasagaran ako mga quotation kay namang ko'y guide. Mo niya akong basahon. Ingon diri sa Mateo 10:41. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasidungo sa Dios, gandihan usab sa ganting madawat sa sinugo. Ang mudawat sa tinuod nga maayong tao kun santo o balaan tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganting nga madawat sa maayong tao. No maora po niya itong ganina, no? Nga kanang mudawat sa mga santos ba, mga balaang tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maong sinugo. Ang mudawat sa tinuod nga maayong tao sa to pa mga balaang tao tungod sa iyang pagka maayong tao o pagkabalaan, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. So pwede nato po ni hunahon nga ang atong yung example sa atong pagtuo nga maayo gyud nato ang atong Ginoong Hesukristo. So kung giunsa siya pagpasidungo, giunsa nato paghimaya ang Ginoo, kini pud ang mga santos makaambit. Pero dili lang po nato itupong, ha? Mo bitaw nga ang atong Katoliko nga pagtuo gitudloan ta nga kung magpasidungog ta sa mga santos, diha lang ha sa level nga veneration o katong dulya sa Griego, no? Kung sa superlative degree pa high, dili lang nato itupong sa atong pagpasidungog ni Kristo kay Dios man siya, no? Amo na atong pagtuong Katoliko. So kung nagpasidungog ta sa atong Ginoo, gibuhatan nato siya glarawan. Buhat po taglarawan para sa atong mga santos. Kay usama na sa pagpasidungog. Kay sila lagi nakaambit sa kalipay sa Ginoo. Ingon ana rago na, pero mao lagi pasiloon lang po niya itong mga igsuong na himulag kay sayo pon dayon. Kita kay sila kay si Kristo gihimuang glarawan din ang ubang mga santos gihimuan pod ila na ding ikompetensya. Di ba? Pasayloon ng purunta. No? Kaya wa mong good mga hibalo. Kung sige pagtuong Katoliko. Kaya matuo man na sila anang magsangyaw nga, gihimuan na sila mga larawan, ludhan-ludhan, kay gihimo ng Diyos, kompetensya na sa Diyos. Pasayloon lang. Liman ka, Katoliko una gahawid sa Biblia, akusahan o gingunhana. Di sila maulaw, ana. Nga, ang Katoliko may una naghawid aning Biblia. Then, murag mulutaw ba nga, murag nahimo na noong bubo ng Katoliko kay wa kasabot sa Biblia. Pero mutuon po ko anang giingon nila nga, ang unang gahawid sa Biblia, bubo. Ang mga pasabot, mga Katoliko magiunang gahawid aning Biblia kay uwahira man yung mga bago mga grupo ron. Mutuo ko, pero mayon ko, dili tanan. Idaghan po mga Katoliko nga, kinibang kalibutanon kaayo ba, nga di gid magtuo na ilang Biblia, di kay mubasag ka na mga librong sa pagtuo, man naman kaingan ko tinuod nga, daghan mga Katolikong bubo po aning Biblia. Pero dili tanan. Ako sa una, nagtuogi ko nga, tanang Katoliko bubo aning Biblia. Pero karon magkaingan ko pastilan, kini nga akong nahibaw aron gikan man nila. Okay. Ingon ko nga, ang Bright Days Biblia, Katoliko man. Pero dili lang na ako, ha? Ang gigikanan ani akong nahibawan nga mga Katoliko. Sila akong gipasabot nga bright ning Biblia, mga Katolikong bright Biblia. Dili na ako, ha? Kaya ako igor ako nangupya. Di ko maulaw, nangupya man ko. Pero kini akong pagpangupya, ambot og pasiloon ko sa Ginoo ani kay nangupya ko. No, gidi sala ra ba ko nang mangupya. Dadiya sa eskwelahan, di ba? Silo ako Ginoo kung sala man ni. Pero pasiaw lang na lahi ning klase di siguro pangupi. Umot. Silo lang ko kung sala ni. Napamaday text message ako sa ning basahon kay mo
Okay, ako ang gatext di ay agkatura pong gatext ganina. Siya, ako ang puloy anan ulingan purok di oro. Makalugar ka ugma ariser. Ay siya. Sige lang, mo text ko nimo siguro niya. Then basin mo katawag ko or ikaw mo kayo magkatawag. Di lang sa kumupusalig dahil karon. Kay akong mga akuhan po di na ko mahibaw-an ugma. Kay dili ra ba po ni basta-basta ang kadyot ra ko. Labi nagdaghang kay kag pangutana. Then ay laing text message lain na ning numero. Gikan sa 0909-244-0306. Brad, dili na lang nga pod sa tanang higayon nga larawan lang pod atong itudlo hasta pod ang Isaias 2:4 aron malinaw na atong nasod. Unsa to ning Isaias 2:4? Ako sa ning basahon na. Mahimo gali diretso ka na mag-text kung naay view mo usa na kay di aron di na ko mobasa kay di na kay kumalangan mo pakli hiner ba kay ko mo pakli ana akong Biblia. Sige, unsa ning Isaias 2:4? Sige lang akong dali-daliunig unsa ning Isaias 2:4. Okay, mo ni ang mabasa sa Isaias 2:4. Husayon niya ang kanasuran, ug hukman ang daghang gatawhan. Ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Unya dili na mag-away ang kanasuran o magbansay paalang sa pagkigubat. Nagisgot ni kalinaw, no? O ba ni? Isaias 2:4. Isaias 2:4. Husayon niya ang kanasuran ug hukman ang daghang gatawhan. Ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Unya dili na mag-away ang kanasuran ug magbansay pa alang sa pagkigubat. Nindot kay ni kinaghisgot ni sa kanabang kalinaw. Pero kining atong gihimo ron, usa ni siya prosesos kalinaw. Kay usagod sa nakita natos tong kalibutan ron panagbahin-bahin sa pagtuo nga dili unta ni mahitabo unta. Kay na sa Efeso 4:4-5 usa ka pagtuo, usa ka bunyag. Then nasa Juan 10:16 usa ra man ka turil ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Usa ka turil, ubos sa usa ka magbalantay. Kadtong wala pa masakop, kinahanglan sa kupod aning turil sa atong Ginoong Kristo ang tinuod niyang samahan o iglesia. So, nagkabahin-bahin man taron, usas pagahinungdan kining pagsabwag og mga pagtulun ang dili maayo. No? Kaya mga bakak nga pagtulunan, napasidaan naman ang Biblia nga dunay mga bakak ka mga propeta ag maganhi. Dunay mga magtutudlo nga mga hiwi. Magbantay mo kay daghang mga magtudlo pod maggamit sa Biblia pulong sa Ginoo pero ang ilang pagpanudlo mo resulta og panagbahin-bahin. So kinahanglan itudlo nato ang kamatuoran kay ang kamatuoran pagpadayag sa kamatuoran usas proseso sa paghinabuan ning imong gustong ipakutlo nga bersikulo Isaias 2:4. Kay kinigong kaguleyang dili ra man pinagi sa kanang pinusilay kanang literal nga away ba nga kanang gira. Musugot tag sa dili kining gira sa pagtuo gira man gyud po ni. Kaya naman kitang Katoliko gatudlo ta sa kinatibuk ang pagtulon ang Kristiyano. Pero awayon mo po ni, ingnon man ning ay mugtuo na kay sayop na nahinumdum po ko sa Isaiah 5:20 ba. Nga ay mo ka katingala na ay moabot gyud ni nga dunay mga tao nga ang puti himuong itom ong nya ang itom himuong puti balihon ba. Na para sa aning pagtulon nato sa larawan. Ang gituluan ta nga kining atong mga larawan pagpasidungog ni sa mga santos ug kanang atong pagluhod at ubangan sa mga larawan nila pagtahod na kay wala man gud sila diri na sa kalibutan mo nang magatubang lang ta silang larawan. Pero pagtahod lang.
nga atong gipahinunggan sa atong pagtahod ang gilarawanan, dili ka ng larawan gyud. Kay kung wala pa ng gilarawanan, namura na po nag-Diyos ng larawan kung wala tayo gilarawanan, ana, di ba? Pero sa itong mga tao sa unang suko ang Ginoo, kaya ang ilang pagluhod, nagsintro ra gyud anang binuhat, nga dili man na pagtuong Katoliko. Niluhod tas larawan sa mga santos, kay nagtahod tas gilarawanan, ana, dili taman ra diha. Mo man na goy kalainan, pero di kahibalo sila mo hatag og kalainan anang atong gihimo sa Katoliko. Diba, parehas ra ba ni kung katugaling gibuhat ni Josue, kini dili gyud ni exact gyud nga parehas, pero akong gihimong example katong sa Josue city size. Basara ko ninyo na inyong Biblia, Josue city size. Nga si Josue miyukbo atubangan ni adtong Old Ark of the Covenant, katong daang katong sudanan ba sa daan. Nga moto niyukbo si Josue nagatubang siya ato. Nganong niyukbo siya ato kay naa sa Exodo 25:17-22 nga kadtong larawan sa kiruben nga naa ibabaw sa sudlanan, nagsimbolo to sa presensya sa Dios. Motong muyukbo siya ni adto. Oh. So, kung ato dayong sabto na, sa ato pa di ay dili day supak ang Dios maghimutag mga simbolo sa iyang presensya, di ba? Nga si Josue miyukbo atubangan ato, pero wala siya magtuo nga katong ribulto moto ang Dios o katubang sudlanan. Murag naghimo lang to niyang giya o guide. Simbol lang to. Kay ang presensya sa Dios tuwa dito. Kanya pwede na tong sabton po na, no? Nga kanang atong ludhan nga mga larawan nga naghangyo ta sa mga santos nga iampo puta nila, patabang ta nilag ampo kay tuwa na sa langit, di man na dautan ng muhangyo ta sa mga santos sa ilang panabang nga iampo ta, di ba? Kay bisan gali ang mga dili Katoliko muhangyo mapo silang pastor nga i-pre-over sila. Nga nalibog bitaw ko ng mga dili Katoliko nga magpatabang gali ta sa mga santos. Akusahan din ta nga gidaghan kuno nato atong tigpataliwala kay nasa 1 Timoteo 2:5 usa ra tigpataliwala. Kontradiksyon kuno na ako mangayo patagtabang sa mga santos nga ilap patabang ta nilag ampo kay gidaghan na kuno nato atong tigpataliwala. Unya sila wala ba sila nihangyo silang pastor nga iampo po sila, magpa-pre-over silang mga pastor. Kung dautan na itong gibuhat mga Katoliko nga nagpatabang sa mga santos sa ilang pag-ampo, di dautan po day ng ilang gihimo nga magpa-pre-over sila sa ilang pastor. Di ba? Daghang kong nailhan mga born again nga kung Tinoo diretsuhan na Gus Ginoo nganong magpa-pre-over sa ilang pastor. Di ba wa mo ko bantay ana? O dili man na kay sa pagtuogong Katoliko ang pagpataliwala sa mga santos na usa na diha ni Kristo. Dili na nila mahimo, dili makapagawas ang gahom ang Dios. So burag nahimo rang latayanan sila sa grasya sa Dios. So kung nakatabang ang mga santos tungod na sa merito ni Kristo. So dili na kontradiksyon na sa 1 Timoteo 2:1 nga ang pagpataliwala gani himuon sa tanang tao. Basahan ra ninyo 1 Timoteo 2:1 sa King James Version nga ang pagpataliwala himuon sa tanang tao, di lang kay mga santos. Kana ding musangyaw ka pagpataliwala man na, by the way, sa lain na lang ng programa na to, tema na gyud mga santos. Ako lang nang gilagpitan gamay isip pagpakuan ba nga kining atong gihimo diri nga nag-apologetics ta, nagtubag tag mga pangutana, nagpadayag tag mga tubag sa atong pagtuo. Kay usa ni sa prosesos kalinaw panagiusa. Kay kung masayod tas ka matuuran mahitungod sa tinuhuan, mahiusa man ta. Di ba kung mahiusa ta, but pasabot naanay kalinaw. Kay ang panagbahin-bahin, naa diha ang kanang nagpasabot nga wala ta managiusa, walay kalinaw das panagbahin-bahin. Labi nagdili parehas to mga pagtulunan. Nindot pa untag atong i-emphasize ning ayo mga igsoon. Okay, nailaing text, wa pa ko'y grupo sir o muari ka isit ang adlaw oras. Sige, mag-text ako ni mo niya, Brad. Nailaing text message, di na ako ni pasaylo, di na ako ni mabasa. So, sunod na lang niya.
Okay na mga igsuon, no? Pasensya na, diretso na lang ko kay maawa naman kita igong panahon, no? Pasilua lang, no? Mga igsuon. Anyway, napay sunod higayon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubus nga alagad sa buong tulumanon. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga igsuon sa Pikas Lawak sa technical side ni Luro Tax Ilumba. Kung sa atong bisita nga tuwan naghulat nato. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Isang ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.